Municipal Councilor sa Talakag, Bukidnon patay sa pagpamusil. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Live, Cyril. Sila patay human gipusil sa riding in tandem suspects ang babaeng konsehala nga si Susan Gayonan, samtang samdan sab ang duha ka mga kaubanan niini nga anaa sa kritikal nga kahimtang. Dead on arrival sa ospital si Talakag, Bukidnon Municipal Councilor Susan Gayonan, 64 anyos, samtang padayong ginatambalan sila Donna May Timtim o Luther Joey Bustillo human gipamusil sa riding in tandem suspects sa Purok 2, Barangay San Antonio, lungsod sa Talakag, Sabado sa hapon. Sa investigasyon, kalit na bibutho sa lugar ang duha ka mga suspect ug nagpabuto ang usa niini punting sa konsehala. Sa mong pagpamusil, naigusab si Donna May kinsa anaa lang nagbantay sa usa ka sari-sari store. Samtang napusilan sab si Luther diyang gisuwayan niini og ilog ang pusil sa suspect nga mipusil kang konsehal Gayunan. Human sa insidente, dali nga misabat ang mga suspect sakay sa ilang motorsiklo. As to the ultimate motive sa atong mga gunman, dito ginato sila pinagi sa mga statement o CCTV footage captured. Dito nato na determine the most probable motive is ang kaning personal grudge, no. Pinaagi gyapon siya sa land conflict. Ana pa karon sa ICU si Donna May kinsa nakahiagom og duha ka igo pinusilan sa iyahang ulo, samtang ginaobserbahan pa sab si Luther tungod sa duha sab kasamad pinusilan nga naangkon. Nakaalerto ang tibok pwersa sa Talakag Police ug aduna na kuno sila mga person of interest nga ginasubay. Nana daw nagbahad sa ila, plus dito po na to na sayran nga base po sa mga statements sa mga nana dito sa area sa place of incident. Nana ko nagbaras-baras ato mga 3 days before sa pagpusil patay kay Municipal Councilor. Gihaya na karon ang patayng lawas sa konsehala sa ilang panimalay sa Barangay San Antonio. Sila padayon karon ang pagkolekta sa otoridad og mga ebidensya aron na ilahan ang mapasakahan og kaso ang mga person of interest nga ilahang ginasubay. Sila. Daghang salamat, Cyril Chavez.